Ah, mayong buntag. Kini among gibuhat karong buntag ha. Muni among tumong tinguha. Nga unta. Patalinghugan kami. Sa mataas nga kagamhanan nining Negros Oriental nga unta. Among ipaabot diha kanimo. Kini among mga krusada nga among gibuhat karong buntag ha. Nga unta imo kami pamita pamation kay kani among giantos kakuyaw ug kahadlok ilabi ni ang duha ka sitio sa barangay Katikogan kani sitio Talaot ug Amuning nga naa kayo dako kakulba sa mga katawhan gumikan sa among nakita nga kanang gitawag diha og kwari nga kwari nga wala gyud namin nakita nga mga kayuhan unta kun kinsa katong taas nga pagagamahan, tao nga sa kagamahanan, kami mga hanyo, tuktoko na mo ang imong gagaan sa imong kasing-kasing. Ug among ipaabot, ang among tumong og tinguha, nga unta, kami mga liupo sa imong atubangan, o kami patalikugi sa among gihangyo karong buntaga, nga unta, imo kaming hatagan sa among gihangyo. Hinapa unta, kung kinsa man, kanang tao, nga naa sa kagamahanan, nga nihatag, o pagtugot sa mga o ginatawag o retunneling o kwariing. Pero sa among tanaw, dili retunneling ang among nakita, kung dili kwariing gayod, busa kami, among gipabot sa imong atubangan, kami muyukbo diha kanimo, harun lamang sa pagpakita nini mga katawanan, mga katawhan karon nga ni Adri, nga ni Unod, ni Duyog, uban ka namo, kay sila tanan, supak gayod, sama lang ingon ng kwaring. Dagang salamat ug mayong buntag. Abante, abante. Hey. Oh, lenta, lenta. Hmm.